Ginoong sa Kristo, nagapuyo ubang karamo, nangamuyo kami, nining sakramento sa imong lawas ug dugo, himua nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi, nga ginangtala ni ining pan ug bino. Nakahalad unta kami, ngadto sa among anahan sa langit, ug usa ka gugmang tulay. Nakahalad usab unta kami, ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhing puno sa pag-alagad, sakripisyo ug gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian, kay nga nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang nauna na misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa kananan sa Getsemani. Amahan nango manata sa langit, pagdaydo ng inyong ngalan, o nabot ka namo ang inyong gingharian, matunga ng inyong pagbuot, din sa yuta maingon sa langit. Ang kanang mo sa matag-adlaw, datag ka namo ng adlaw. Pasalawa kami sa among mga sala, inyong nagapasaya kami sa nakasala namo. Ang dili na kami ito diyan sa kanilay, hinimuan sa kami sa daratan. Ang ikatulong istasyon. Si Jesus gihukman sa kamatayon. Kini ang tinuig nga pagsaulo sa kalihukan sa Semana Santa, ang Station of the Cross, diin kasakit sa manunubos ang nahiaguman aron ang tao maluwas. Ning kalihukan sa Nuestra Señora de Guadalupe Parish, pagsudong og pasakit sa anak sa tao, sumala sa gimbutan sa Ginoo. Ang Station of the Cross mao'y dakong kalambigitan sa parokyano kansang paghandom gipaagi sa pagbaklay sa 6 ka kilometro sulod sa napulog 4 ka station kauban ang pagrosaryo nga gisalmutan sa dulan libo ka parokyano. Nanguna sa pagsaulo sila si Reverend Father Elric Horquea o Reverend Father Victor Verador nga mao'y instrumento nga mapalapad ang pagtuo sa parokyano alang sa espirituhanong aspeto. Maghinaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manahan kanimo. Unahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inaang ka sa Diyos, igampo mo kaming nakasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Kay tungod sa imong santos nga krus, ang kalibutan imong gitubos. Ang ikalimang istasyon sa kasakit, ang paglansa ng pagkamatay ni Jesus sa krus. Ikaw nga
tungod sa kabuthan sa krus. Himaya samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Maingon ka sinugyan karon og sa gihapon sa mga katuligan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasaya kami sa aming mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dagaan ka ng kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na katulad kinahanglan sa imong kaluoy o pangalan. Ikawalong istasyon, ikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Katungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Katungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni Juan 19, bersikulo 23 ngadto sa 24. Tapos si Jesus italansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upa. Sa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay pinay-an. Ang mga sundalo nag-inanay. Dili nato kini gisiun, magripahinuon kita kung kinsay magkapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahid sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang aking sapot at gibitahan nila ang aking bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahang ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos naa kanimo. Ginoong Jesucristo, gitawas mo ang binusulong kawatan gikan sa pag-antos sa krus ug gitanapo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa among kamatayon, o Ginoo, mamatayon ta kami diha sa imong grasya.
Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton. Kung maghinaot kami, nga imo kaming danon, agi sa puntahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Usang na istasyon. Si Maria diha sa pililan sa krus. Pagbasa sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Doon sa krus na Jesus, nagparong ang iyang inahan o ang igsoon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan ng iyang inahan nga nagparong dito, niingon siya sa iyang inahan. Babae, halina ang imo. Unya, mingon siya sa tinunan. Halina ang imong ina. Sukad ni Adjo, di patipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Diyos among amahan, sa naglilitas Jesus dito sa krus, si Maria Santisima, iyang inahan ni unong kaniya kung niambit sa iyang mga pag-atos. Hinaot ni kaming mga sinagok nga anak ni Maria, mahiusa uban ni Kristo diha sa iyang pag-atos o kamatayon, makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Siya nga nagpuyo o naghari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbago sa among kinabuhi. O patungan sa among mga kabubuhan isip. Mipaambit sa painit ang ubang hugpong susama nining duha ka brotherhood and sisterhood nga niya sa lungsod diin matag tuig usab nilang gitamdan og kabahin sa ilang hinugpong nga pasyon.